Sweet and soy din ako, din nila. Ubos-ubera ni. Nadugay mi kay nahuwat pa mi sa delivery sa TNT. Kay ato ka. Kachagaw na to ba? Ay ka padabanda sa lato. gabanda. Adto kay lay ban. Ako nga, wala ko to. Ato, nahan pa. Layo paggamay. Ang daron. Lago junior. Dayon. chat si mama niyo. Tabang. Dali na. May sabaw to daw. Abaw. Hey, abaw rin. Turni takip suka na. Ako na po tayo souvenir bagamay. Sosial-sosial boleh abing. Ya, kadali. Ismail. Sunod. Magkisay mo. Madugay na binasir kay Mamo sa 20 years. Sambot na kay Isen. Kuya, sagdan na niyo. Asa na mau ta. Tayo 5 years, tayo 12 years, tayo 15 years. Kuya mo, pwede na. Impalit ko ni kay nakakita mo ko ni sa kuan dito sa kuan kana Amerika sa New York. Kuan man din nila. Susang mahal. Barato dali ko. Barato ra. Isa kay kasi ginawa na sa video. Ha? Video ang ginagawa na. Dili siguro kay bro. Kuan ako dito dollars man dito. Silyado mo dito kuan. Ay, Jen! Ma'am. Adong pa. Pero, Oh, kay So, wait, ito na maganda. Okay, 15 years. Okay. Sige ma'am, salamat ma'am. oh sige, salamat. Bye-bye. Salamat, sir, ha? Salamat po. Service mo bila? Mabisaan na service niyo. Ha, pesa kay videohan mo nga mo gawas. Mo na bagong bahay ni mo ma'am. Kira ka tong produkto naman. Wala po ni budget nga mo bibo ra pista. Ha? Kani nagwaya mao dyan eh. Sintro man eh. Lagi.
Mo ni nagwaya nga basta tiya mo bibo ra nga ron lagi. Ay kada andat isukuan ni jamo to nagma wa siya makatagad ko nimo wa di nakatagden na ni anti nimo anak ka na sabot to na kay Sabot to. Sabot ako. siputa isukua. Ina ako ni sabaw lagi. Okay. Kami ang view an ilay. Basig mo viral ating Video ani, ating vlog ani. pamista ani. Kami ag view tong sa video tong bahay dito. Ay. Kay ubay. Kami Kem ni bahay sila deh. Ay, mana bin garni? Oh, ibu kan ibu. Di kinahay ka pa bang? Eh. Pamaulan mo kanina sa pisat kang lubi. Sa ka mo na pindaw daghan gid kayo nga apay na kasi kaho. Kita kan. Ang yung kimoy ro sa tis kasi mo bit pa na uwa. Ay blood. Bersane. Amo na. Sabaw. Big bird ang kabaw. Okay, ako na sad. Sige lang mo. Okay. Sige lang mo. Ako na sad. Asa naman mo? Asa na uros? Nai pumigay na joke mo. Kami sa Christmas tree. Okay, kasi Christmas one. Salamat ka, Joe. If I need you, baby, if I need you, baby, some people want to read everything. Walang mayor eh. Walang mayor. Walang mayor. Gawal ko yan yan. Walang mayor. Gagawal mo na yan. Nabusog suman ko sa ikan na to. Bye. Saan ka? Love can be right or wrong. Uy, simba. If I chose the one I'd like to help me, Buntag kay tumat na hawas. Ay, dati kinakilala. Ilang tanding kuhaan nga ng cook. Daghan may greenhouse na ba yun? Ikay ganito. Dai, selamat na daw. Di mo man nakapapicture tayo pa, oy. Picture ko na rin. Bati illegal. De, wala. Nakuha na sa Imobis. Imobis ni nga namista ba? Apil manigod sa Imobis. Ati tamad. Tanan ba? Ito, anong gawas mo? Ito, apil ito ba? Ano mo pang gawas? Bigo. Bigo. Ato sir. Ato sir. Ihatag na sa ihatag. Kompleto nagperda siya. Kana tatay ngabutong tama. Ay, Pwede kaya ma-i-vlog na lista ba? Ay, vlog nga ni. Panglunan nun.